kining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Diyos ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo, 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Psalm chapter 8 verse 1 hangtod sa verse 9 tibuok kapitulo. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Senior. Psalm chapter 8 verse 1 hangtod sa verse 9 ang giingon dinhi. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Sangko sa kalangitan ang pagdayig sa imong himaya nga giawit sa mga masuso ug kabataan. Gipabarog mo ang imong gahom ug gisanta ug gibuntog mo ang imong mga kaaway. Inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat sa bulan ug kabituonan nga imong gipahimutang. Makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siyag bili ug nganong imo man siyang amumahon nga tawo ra man siya? Apan gibuhat mo siya nga ubus lag jutay sa mga anghel, o gipurong-purungan mo sa himaya o kadungganan. Gihatagan mo siya gahum sa pagmando sa tanan mong binuhat. Ang tanan gayod imong gipailalom kaniya, ang mga karnero o mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda o ang tanang mananap sa kadagatan. O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon gayod sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Usa sa pinakadako nga krimen nga nabuhat sa mga katawhan, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, mao nga ilang giilugan ug himaya ang atong buhi nga Dios. Gihulagway kini ni Apostle Paul sa Romans chapter 1 verse 21 hangtod sa 23 nga nagkanayon. Tungod kay bisan ug nailha nila ang Dios, wala nila siya pasidunggi isip Dios ni magpasalamat kaniya. Apan nahimong walay pulos ang ilang panghunahuna ug ang ilang buang-buang nga kasing-kasing nangitngitan. Nagangkon sila nga mga manggialamon apan nahimo silang mga buang-buang ug ilang gibayloan ang walay kamatayon nga Dios ug mga hulagway nga susama sa mortal nga tawo. Ug mga langgam, ug mga mananap, ug mga nagkamang nga mga butang. Apan kun atong tun-an ang kasaysayan sa kalibutan, mga kaigsuonan, ang mga tawo kanunay lamang gayod silang nagsimba sa mga butang ni ining kalibutana, ug ilang giilugan ang Dios sa iyang kahimayaan. Ug mas grabe pa niana, mga kahigalaan, guilty kita sa garbo kining pagbayaw nato sa atong kaugalingon. Duna gyud tay tinguha nga atong ibayaw ang atong kaugalingon isip mga Dios or mga Dios-Dios. Ang giingon sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 21 hangtod sa 23. Sa adlaw nga gikasabutan, gisulob ni Herodes ang iyang harianong bisti. Milingkod siya sa iyang trono ug naghimog pakigpulong. Naninggit ang mga tawo, dili tawo ang nagsulti kundili Dios. Ug diha-diha gisilutan si Herodes sa anghel sa Ginoo kay wala man niya pasidunggi ang Dios. Giulod siya ug namatay. Now, usa sa mga ilhanan sa tinuod nga Kristohanon, mga kaigsuonan, mao kining pagka mapainubsanon. Ang giingon sa Matthew chapter 5 verse 5, bulahan ang mga mapainubsanon kay makapanunod sila sa yuta. Pero ang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, guilty gihapon kita sa garbo nga kun dili kita magbantay, musulay gihapon kini og hari sa atong kasing-kasing. Mao nga giwarningan kita ni Pedro sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 5 hangtod sa 6 ang giingon dinhi,
nakigbatok ang Dios sa mga garbuso ug naghatag og grasya sa mga mapainubsanon. Ipaubos ninyo ang inyong kaugalingon ilalom sa gamhanang kamot sa Dios aron iya kamong ituboy sa insaktong panahon. So aduna gyud warning nga kung magpasigarbo kita sa atong kaugalingon, wa gyud tay daganan kay gamhanan ang Ginoo ug makigbatok gayud siya sa mga garbuso. Wala nay bisag unsa pang binuhat sa Dios niining kalibutana nga adunay bug-at kaayong rason nga magpaubos sa iyang atubangan. Ang tawo lamang gayud. Apan ang tawo sa tanang binuhat sa Dios mo'y guilty kaayo sa pagrebelde batok sa Dios, gumikan kay buot sa tawo nga iyang ituboy ang iyang kaugalingon ug ang Dios iyang pakanaugon gikan sa iyang trono. Kinahanglan nga kanunay natong pahinumduman ang atong kaugalingon kun kinsa kita, gamay ra gayud kaayo kita atubangan sa Dios. Kinahanglan nga mapahinumduman nato ang atong kaugalingon nga ang Dios aktibo gayud nga nakigbatok sa mga garbuso. O gitinguha sa Ginoo nga ipaubos nato kanunay ang atong kaugalingon aron mabayaw ang iyang pagka-Dios, ang iyang pangalan sa atong kinabuhi. Mao kini ang iyang pagtudlo kang Gideon sa daang tugon kung nakahinumdum kamo sa sugilano ni Gideon. Judges chapter 7 verse 2 hangtod sa verse 3. Ang giingon din he. Ang Ginoo miingon kang Gideon, daghan ra kaayo kining mga tawhana nga miuban kanimo nga gamiton ko aron pagbuntog sa mga Midianhon. Makaingon unya ang mga Israelita nga nakadaog sila tungod sa ilang gahum ug dili ako nila pasidunggan. Sultihi ang imong kasundaluhan nga kadtong nahadlok makahimo pagpauli. Busa 22,000 ang namauli ug 10,000 lamang ang nagpabilin. Unya gipagamyan pagyud gihapon sa Ginoo ang mga sundalo nga mikuyog kang Gideon gikan sa 10,000 na himong 300 na lang mga kaigsoonan. And the Lord granted them a remarkable victory with only 300 soldiers. Tungod kay buot sa Ginoo nga ang tanang dungog ug himaya maangkon lamang niya ug dili mapasidunggan ang tawo. Now, ang pinakanindot nga pamaagi nga magpabilin kitang mapainubsanon at tubangan sa Ginoo, mao nga itutok nato ang atong espiritual nga mga mata sa pagkadako kaayo sa atong buhi nga Dios. Kun ato kanang buhaton mga kaigsuonan, wala kitay rason nga magpasigarbo sa iyang atubangan. Mo kini giingon sa atong teksto sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 1 ang giingon dinhi, O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalang don sa imong ngalan sa tibuo kalibutan, sangko sa kalangitan ang pagdayig sa imong himaya. So si Haring David mga kaigsuonan, iyang gitutok ang iyang espiritual nga mga mata sa himaya sa atong buhi nga Dios. Adunay tulo kabahin ang atong pagpamalandong ni ining taknaa. Una, the surpassing greatness of God, ang kadako sa Ginoo nga labaw gayud kaayo. Ikaduha, the stunning smallness of man, ang pagkagamay sa tawo. Ikatulo, the surprising greatness of man. Makakurat gihapon kaayo mga kaigsuonan gumikan kay gidescribe gihapon ang tawo sa Biblia ingon nga dako og labaw sa tanang binuhat sa Dios. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto, the surpassing greatness of God, ang pagkadako sa Ginoo nga labaw sa nga tanan. Verse 1 ug verse 2 ang giingon dinhi, O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalang don sa imong ngalan sa tibuo kalibutan, sangko sa kalangitan ang pagdayig sa imong himaya nga giawit sa mga masuso ug kabataan. Gipabarug mo ang imong gahum ug gisanta ug gibuntog mo ang imong mga kaaway. So, sa pagpamalandong ni Haring David sa kadako kayo sa atong buhi nga Dios, mura siya og nalanay, mura siya og gihangak mga kaigsuonan. Di gud niya matugkad ang kadako sa atong buhi nga Dios. Gidescribe niya ang majesty ug himaya sa atong buhi nga Dios. Ang King James Version ni ining pulo nga pagkadako, excellent or majestic, ang buot ipasabot ni ini, wala gayoy makatupong ug walay makalabaw sa pagkadako sa atong buhi nga Dios. Sa pagkakita ni Haring David sa pagkadako sa Dios, ang tubag sa iyang kasing-kasing mao ang pagluhod, pag-bow down sa pagpasakop sa atong buhi nga Dios. Ug iyang gitawag ang atong buhi nga Dios ingon nga Your Majesty. Kung atong tun-an ang original nga Hebrew nga pinulungan sa Lord nga gigamit dinhi mga kaigsuonan,
Ang original Hebrew nga pangalan sa Ginoo kining Jehovah or Adonai. Unang gigamit ni David ang pulong nga Jehovah Adonai sa Psalm chapter 2 verse 4. Ang giingon din ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiaybiay kanila. So kining Adonai equivalent kini sa Griego nga pinulungan nga Kurios. Ang butpasabot ni ining Kurios, Master. Pangalan kini mga kaigsuunan nga nagsugo or nag-awhag nga mo bow down kita sa pagpasakop ni ini. Ug mao kini ang ngalan nga gigamit sa bag-ong tugon to refer to Jesus Christ. Gitawag ang atong Ginoong Hesukristo og Kurios 700 times sa bag-ong tugon. Therefore, si Jesus mao ang Adonai, si Jesus Dios. Mao kini ang pagkontra sa mga grupo nga dili mutuo nga si Kristo Dios kay tawo lamang kuno si Kristo. Gidescribe ni Haring David ang pagkadako gayod sa atong buhi nga Dios nga lapas pa sa langit ug yuta. Verse 1, in all the earth. Verse 3, inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat sa bulan ug kabituunan nga imong gipahimutang. Now, adisir pa na himong hari si Haring David, usa siya ka magbalantay sa karnero ni adtong batan-on pa siya. Ug didto sa kamingawan, iyang gilid ang iyang mga karnero, ngit-ngit kaayo sa takna sa kagabhion ang iyang nakita ang kabituunan lamang ug bulan ug wanang kaayo nga lugar sa iyang pagpamalandong ni ining tanan. Na overwhelmed siya sa kadako kaayo sa atong buhi nga Dios nga nagbuhat ni ining tanan ug sa iyang kagamay nga burara siyag tuldok kung ikumparar sa kinatibuk-an nga kabuhatan sa atong buhi nga Dios. Ug ang tanang mga butang ang tinubdan niini mao ang atong Dios. Ang Dios ang nagbuhat sa tanang mga butang, ang Dios usab ang nagsustinar sa tanang mga butang. Gidescribe kini ni Nehemiah sa Nehemiah chapter 9 verse 6 ang giingon dinhi, o Ginoo, ikaw ra gayud ang Ginoo, gibuhat mo ang kalangitan ug kabituunan nga anaa niini. Gibuhat mo ang yuta ug ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Naghatag ka og kinabuhi ni ining tanan. Ang kagamhanan sa langit muyukbo ug musimba kanimo. So takus gayod kaayo ang atong buhi nga Dios nga atong dayigon ug pasidunggan. Takus gayod ang Ginoo nga mudawat sa tanang pagdayig sa tanan niyang mga binuhat. Now kun atong basahon ang Biblia, usa sa mga tawag sa Christians kining pulong nga little ones. So, gagmay ragid kayo kita tubangan sa Ginoo, little ones nga nagpadayon sa pagbayaw sa ilang mga tingog sa pagdayig sa atong buhi nga Dios. And we find the fullness of this in Christ. Ang pagkahingpit sa Dios, makaplaga nato diha kang Kristo. How excellent is the name of Christ who has been given the name that is above every name, before whom every knee shall bow. Mo kini giingon ni Pablo sa Pilipos mga kaigsuunan. Jesus Christ has the name that is above every name, nga ang tanang tuhod mangluhod sa iyang atubangan. And according to Hebrews chapter 1 verse 3, Jesus is the fullness of the Godhead. Naglingkod siya sa tuong kamot sa himaya sa Dios dito sa langit. Ang giingon diri sa Hebrews 1:3, naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya mao'y nagkupot sa tibuok uniberso pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Ug niadtong ang mga bata nagdayig kang Jesus didto sa templo, gikutlo ang nahasulat sa Salmo sa Matthew chapter 21 verse 15 to 16. Ang giingon dinhi, nangasuko ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod. Pagkakita nila sa katingalahang mga butang nga iyang gibuhat, nangasuko usab sila sa mga bata nga didto sa sulod sa templo nga naninggit. Dalaygon ang kaliwat ni David, busa miingon sila kang Jesus, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? So di gyud nila madawat nga si Kristo gidayig sa mga katawhan. Dako kayo ang atong buhi nga Dios, halang dun kayo ang atong Ginoong Hesukristo. Maugad to ang unang punto. Ikaduhang punto, kung halang doon ang atong Dios o ang atong Ginoong Hesukristo, halang doon kayo, baliktad ni ana ang mga katauhan, mga kaigsuunan, gamay ragid kayo kita atubangan sa Ginoo. Verse 3 hangtod sa verse 4 sa atong teksto, ang giingon din he, inigsud-ong ko sa kalangitan nga imong gibuhat, sa bulan o kabituunan nga imong gipahimutang,
makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siyag bili, ug nganong imo man siyang amumahon nga tawo ra man siya? So sa pagtutok ni Haring David sa kawanangan, sa kapanganuran, na overwhelmed siya mga kaigsuunan sa iyang pagkagamay ra gayud kaayo. Mao nga miingon si Haring David, inigsudong, when I consider, importante kini nga butang atong pamalandungan mga kaigsuunan. Inigsudong ko sa imong kalangitan. So, giila ni Haring David nga ang Dios mao ang tag-iya sa kalangitan. Nakita ni Haring David ang Ginoo sa tanan nga iyang kabuhatan, and it drove him to worship. Misimba siya dayon sa Dios ug nagpaubos siya atubangan sa Dios. What is man that God would even notice us? Kinsa ba kita nga tagdon sa atong buhi nga Dios? Son of man, gigamit ang pulong nga son of man, it speaks to the finite nature of man beside the infinite God. Finite, but pasabot, do na kita'y utlanan. Infinite nga Ginoo, but pasabot, walay utlanan mga kaigsoonan. Gipahimutang kita sa Dios niining gamay nga planeta, taliwala sa dako kaayong universo. So unsa na lang gyud kita mga kaigsoonan, no? Mga tuldok ra kita atubangan sa Ginoo kung itandi sa dako kayong universo nga iyang gibuhat. And yet, gitagad kita sa Dios. Gihatagan kita niya sa iyang pagtagad. Mao nga si Haring David na tingala gayud kaayo sa iyang pagpamalandong niining mga butanga. Ang giingon ni Isaiah mahitungod sa pagkagamay sa tawo, Isaiah chapter 40 verse 15. Gani alang sa Ginoo ang mga nasod sa kalibutan daw tinulo man lang gikan sa usa ka timba ug sama man lang sa abog diha sa usa ka timbangan ug ang mga kapupud-an sama lamang sa abog kagaan. Grabe mga kaigsuunan, kung atong pamalandungan kini nga kamatuoran, malanay kita sa kaulaw kung atong ipasigarbo ang atong kaugalingon at tubangan sa Dios. Isaiah chapter 40 verse 17 ang giingon dinhi. Ang tanang nasod sa kalibutan muralag wala diha sa iyang atubangan. Verse 22 hangtod sa verse 23. Gibuhat kini sa Dios nga naglingkod sa iyang trono sa ibabaw sa kalibutan ug ang tawo sa ubos daw mga hulmigas lamang. Siya maoy naghikiyad sa langit ingon sa usa ka kurtina ug nagbukhad dini ingon sa usa ka tulda aron puy-an. Siya maoy mulangkat sa gahom sa mga hari sa kalibutan. So hinaot nga nakita nato ang pagkadako sa Dios ug ang atong kagamay mga kaigsoonan. Tanawa ang mga kanasuran mura lamang ug abog atubangan sa Ginoo. Mao nga binuang gayud kayo mga kaigsoonan nga mubarog kita unya atong ilugan ang Ginoo sa iyang himaya, atong ibayaw ang atong kaugalingon, atong ipanghinambog ang kadako sa atong kaugalingon atubangan sa Dios. Ang atong mga tingog mga kaigsoonan mura ra og tingog sa gangis atubangan sa Ginoo. Ug nakita nato ang tubag sa Ginoo sa mga tawo nga garbuso sa Salmo kapitulo 2 bersikulo 4 ang giingon dinhi, ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiaybiay kanila. So you see, gikatawaan lang sila sa Ginoo, gibiaybiay sa Ginoo ang mga tawo nga nagpasigarbo sa ilang kaugalingon sa iyang atubangan. Kaysa tinuod lang nagsaligra kita sa Ginoo para sa atong pagkinabuhi niining kalibutana. Kining hangin nga atong giginhawa gikan na sa Dios, kining nagfunction ang tanang bahin sa atong lawas, dili kita nagsakit-sakit gikan kana sa Ginoo nga grasya. Wa gyud tay mahimo mga kaigsoonan kung wala ang Ginoo. And yet ang mga tawo garbuso kayo ug dili gayud nila ilhon ang papel sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Mao nga hukman gayud sa Ginoo ang nagpasigarbo sa ilang kaugalingon. Mao katong ikaduhang punto, ang ikatulo nga punto. Bisan pag ang tawo gamay at atubangan sa Ginoo, pero pinaagi sa grasya sa Ginoo, iyang gibayaw ang tawo. Iyang gihatagan og pagtagad, iyang gihatagan og importansya. Grasya lamang gayud kini mga kaigsoonan. Verse 5 hangtod sa verse 8, ang giingon dinhi. Apan gibuhat mo siya nga ubos lag jutay sa mga anghel, ug gipurong-purungan mo sa himaya og kadungganan. Gihatagan mo siya gahom sa pagmando sa tanan mong binuhat. Ang tanan gayod imong gipailalom kaniya, ang mga karniro ug mga baka, ang mga mananap sa kalasangan, ang kalanggaman, ang mga isda ug ang tanang mananap sa kadagatan. So, adunay nagkalain-lain nga opinion niining verse 5 hangtod sa verse 8 kung kinsa gayod ang buot ipasabot niini. Kita ba nga mga tawo ang buot ipasabot niini or
si Kristo ang buot ipasabot niini. Ang pinaka-safe nga interpretation, mga kaigsoonan, mao nga nagpasabot kini kanato nga tawo ug nagpasabot usab kini sa atong Ginoong Hesukristo. For example, kita nga mga tawo, gipanalanginan kita sa Ginoo sa daghan kaayong mga grasya. Gibuhat sa Ginoo ang tawo, sumala sa iyang dagway, gihatagan gayud niya og pabor, gihatagan niya og dominion sa tanan nga mga binuhatan sa atong Ginoo. Adunay awtoridad ang tawo. Sa tanang binuhatan sa Ginoo, ang tawo gyud mo ipinakalabaw. Ubos lang og dutay sa mga anghel. Apan mga kaigsoonan, samtang ang mga tawo ubos lang og dutay sa mga anghel sa created order sa atong Ginoo, tinuod usab nga ang mga tawo mao ang pinakalabaw sa tanang binuhat sa atong buhi nga Dios. Kay alang sa mga tawo, gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak nga si Hesukristo aron sa pagtubos. Walay pagtubos nga gihatag ang Dios sa mga anghel nga nakasala. Wala nagpaka-anghel ang atong Ginoong Hesukristo. Ang mabasa nato sa Biblia, nagpakatawo siya. So ang tawo gayon ang iyang gipahinungdan sa iyang misyon sa pagtubos. Ug ang mga anghel, according to the Bible, mga sulugoon lamang kuno nato kana sila, mga ministering spirits aron ubanan ang mga tinubos sa atong Ginoo. Ug diba adunay dako kayong kalipay sa mga anghel sa kalangitan kun adunay usa ka kalag nga maghinulsol ug maluwas. So ang pagkadako sa tawo, gibayaw sa Ginoo sa iyang buluhaton sa pagtubos. Gumikan kay sa atong pagtubos, gipudyot kita sa Ginoo gikan sa lapok sa kasalanan ug iya kitang gibayaw ngadto sa gingharian sa iyang kahayag ug pagkabalaan. Gisagup kita niya ug gideklarar kita niya ingon nga iyang mga anak ug nahimong kabahin sa iyang panimalay. Ug kita nahiusa diha kang Kristo, ang anak sa Dios, ug nahimo kitang kabahin sa kinaiyahan sa atong buhi nga Dios. Ug ang balaang espiritu iyang gihatag sa iyang mga katawhan. Apan mga kaigsoonan, kini nga passage sa verse 5 hangtod sa verse 8 sa atong teksto, nagapasabot usab kini sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo ang buot ipasabot niini pod. Psalm chapter 8 verse 5 ang giingon dinhi, apan gibuhat mo siya nga ubos lagdutay sa mga anghel ug gipurong-purungan mo sa himaya ug kadungganan. Gikutlo ni Pablo kining bersikulo 6 sa Epeso kapitulo 1 bersikulo 22 hangtod sa 23 nga ang buot ipasabot ni Pablo si Hesukristo. Ang giingon dinhi, gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Kung atong basahon ang Hebrews sa chapter 2 verse 9, ang description niini mahitungod kang Kristo mao kini. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios, ihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa tanan. Nakita nato siya karon nga gihimaya o gipasidunggan tungod sa kamatayon nga iyang giantos. So, gidescribe usab ang atong Ginoong Hesukristo nga nahimong ubos og dutay sa mga anghel. So, kining versikulo 6 sa atong teksto, mga kaigsoonan, double meaning de kini. Pwedeng ang tawo nga susama nato ang buot ipasabot niini, apan pwede usab nga i-interpret nato kini ingon nga nagpasabot sa atong Ginoong Hesukristo. Ug tinuod gayud kini kung atong tanawon ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang gihubo ang iyang himaya, iyang gibiyaan ang iyang trono didto sa langit ug nahimo siyang tawo, nahimo siyang ulipon, nahimo siyang ubos og dutay sa mga anghel. And this is true as we consider him as the suffering servant matud pa sa Biblia. And of course, giklaro usab sa nagsulat sa Hebreyohanon, mga kaigsoonan, nga ang atong Ginoong Hesukristo labaw gayud kaayo sa mga anghel. Hebrews chapter 1 verse 4 to 6. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios og ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios, ikaw mao ang akong anak, karong adlawa amahan mo na ako. Ug wala mo ingon ang Dios, ako mahimo niyang amahan ug siya mahimong akong anak. Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak nganhi sa kalibutan, miingon siya,
kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. So ang mga anghel sa Dios musimba di ay sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ngadto kang Kristo, gihatag sa Dios ang tanang awtoridad, ang tanang pagdumala sa langit ug sa yuta sa tibuok kalibutan, mga kaigsoonan. So giunsa man pagtapos ni Haring David kining Salmo kapitulo 8, gitapos niya sama sa giingon sa verse 1, O Lord, our Lord, how majestic is your name over all the earth. Ug mo pud kini atong makaplagan sa bersikulo 9, O Ginoo nga among Ginoo, pagkahalang dun gayod sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. So, ang sinugdanan ug katapusan niini nga salmo pareho ug sulod, gibayaw ang kadungganan sa atong Ginoong Hesukristo. With marvelous praise of our infinite God, ang tinuod nga magtutuo, dili gayod niya hunahunaon ang himaya sa Ginoo, nga dili siya makasimba, nga dili siya makadayig. Every time nga pamalandungan nato ang himaya sa Ginoo, wala nagailaing musunod pa nga mahitabo, kundili nga kita mo dayig kaniya ug mutuboy sa iyang ngalan. Mopon kini gibuhat ni Pablo ni adtong iyang gipamalandungan ang kadako sa Dios. Miingon siya sa Romans chapter 11 verse 33, pagkalawom gayod sa mga bahandi sa parihong kaalam ug kahibalo sa Dios, dili masusi ang iyang mga paghukom ug ang iyang mga pamaagi dili matugkad. So, kung atong pamalandungan ang himaya sa atong Ginoo, ang atong pagsimba mahimong tinuod gayod, dili plastic, mga kaigsoonan, ug ang atong pagdayig sulod sa iglesia, tinuod gayod kitang nagadayig sa Ginoo, ug mao kana ang pagdayig nga madawat sa Ginoo. Dili dawaton sa Ginoo, dulumtanan sa iyang atubangan ang pagdayig nga plastic, ang pagdayig nga bugnaw ug mechanical. So hinaot nga ang atong pagsimba tinuod gayon gumikan kay giablihan sa balaang espiritu ang atong mga mata ug nakita nato ang himaya sa atong buhi nga Dios. Sa atong kapanahunan karon ang tawo mo igituboy sa mga katawhan ug ang Ginoo gitabunan, giignore, wa gayon giila. Mo kini gitawag og man-centered worldview. Kini nga salmo nagabutang kanato sa atong dapat nga kabutangan. What is man that you are mindful of him? Unsa ra gud ang tawo nga adunay pagtagad ang Ginoo kaniya? Hinaot nga kini nga pamalandong, mga kaigsoonan, mahitungod sa pagkadako sa Dios, magapahinumdom kanato kun unsa gayod kita kagamay. Ug hinaot nga ang atong realization sa atong pagkagamay at tubangan sa Dios mao ang magahatag kanato og mapainubsanon nga kasing-kasing. Ug hinaot kining mapainubsanon nga kasing-kasing mao'y mag-aghat ka nato nga musimba ug musunod sa atong buhi nga Dios. Nawalang sa mga kahigalaan nato nga wala pa diha kang Kristo, unsay hinungdan nganong galikay-likay gayod kamo sa atong Ginoong Hesukristo? Unsay hinungdan nga ang iyang pulong wa ninyo tagda? Unsay hinungdan nga ang iyang balaod inyong gisupa kanunay? It's because you are not able to see the glory of God. It's because you are not able to see the majesty of God. Kay kung makita ninyo ang pagkahalangdon sa Dios, ang iyang pagka-Dios ug pagkahari, wala nagilaing choice, mga kaigsoonan, kundi magpaubos atubangan sa Ginoo. So the fact nga gibaliwala ninyo ang Ginoo, but pasabot, gamay kayo ang Ginoo sa inyong pagtanaw. Hinaot ngang balang espiritu maong mag-aabli sa inyong kasing-kasing ug hunahuna, ug maablihan usab ang inyong pagsabot nga ang Ginoo muhukom gayod. Dili mutugot ang Ginoo nga hangtod sa kahangturan, baliwalaon ang iyang pagkahari ug pagdumala. Adunay gitakda ang Dios nga adlaw sa paghukom, ug ang tanang wala muila kaniya iyang pagahukman. Hebrews 9:27 says, as it is appointed for man to die once, and after that to face judgment. Panhigala, aduna pay tsansa nga atong malikayan ang tunglo nga umaabot, nga makaikyas kita kana pinaagi sa pagkamatarong ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-anto siya didto sa cross sa Kalbaryo aron nga ang tanang mutuog musalig kaniya adunay libre nga kaluwasan. Busa higala, dangup kang Kristo, hinulsuli ang imong sala, ug ang kuna siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Kun mao ang tanan nimong mga sala pagapapason ug ang imong ngalan masulat sa libro sa kinabuhi, pagasuluban ikaw sa pagkamatarong ni Kristo,
aron madawat ikaw atubangan sa Dios. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe ni ining taknaa. Padayo namong giampo nga mamunga kini sa kasing-kasing ug huna-huna sa mga katawhan. Ablihi ang ilang mga mata o Dios aron makita nila ang imong pagkadako, makita nila ang imong pagkahari pagka maghuhukom sa katapusang adlaw. O ginaot nga magpaubos sila sa ilang kaugalingon nga naka nimo ug ilhon kanila ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. And this we pray in Jesus' name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744-3030.